Ang unang silyo, Apostasya. Marso 7, 2012, Mensahe 0363, Book of Truth. Ang mensahe. Pinakamahal kong pinalanggang anak, sultihi ang akong mga anak nga walay tao nga adunay kahibalo o otoridad nga ipadayag ang kamatuoran nga nahasulod sa basahon sa pinadayag. Bisan unsa pa kamaalamon ang paglantaw nila sa ilang kaugalingon, ako ra sa Jesucristo, manluluwas ug manunubo sa katawhan, ang adunay otoridad nga ipadayag sa kalibutan, kung unsa ang nahasulod sa basahon sa kamatuoran. Ako ra, ang kordero sa Dios, ang adunay katungod nga mopaabot sa kamatuoran, nga gihatag ngadto sa akong tinun-an, si Juan nga Ebanghelista, ang instrumento sa kamatuoran sa kalibutan karon. Ang unang silyo mao ang apostasya, nga makita dili lamang sa mga dili magtutuo, kundi taliwala ni atong nag-angkon nga nakaila kanako ug ni atong nagpahayag sa publiko sa ilang gugma alang kanako. Mao kini ang panahon nga ang tinuod nga pagtuo ituis sa diha nga kamo, akong mga anak, paila-ilahon sa usa ka natubigan nga doktrina, nga usa ka insulto sa akong mga pagtulunan. Sultihan ko kamo mga anak, nga kung makita ninyo ang mga bag-ong mini nga mga pagtuo ug mga relihiyosong doktrina nga motumaw, mahibaluan ninyo nga mao na kini karon ang panahon sa pagpadayag sa unang silyo. Tan-awa ang palibot ug unsang inyong nakita, mga relihiyon nga naghatag og pasidungog sa bag-ong mga Dios, nga wala pa nimo sukad na dungog. Ang mga relihiyon nga pinasukad sa piksyon, sa siyensya, nga mahulog nga walay pulos ug walay unod. Ang mga espirituhanong butang nga dili iya nining kalibutan, apan gituohan sa daghan nga nagpresentar sa langitong gingharian sa akong amahan. Pamati karon kay nagpuyo kamo sa pantasya. Wala nining metapisikal nga mga tinuhuan ang nagrepresentar sa kamatuoran. Ang bisan unsang doktrina nga nagtudlo kaninyo sa kamahinungdanon sa pag-una sa inyong kaugalingon labaw sa tanan, usa ka doktrina nga gikan kang Satanas. Ayaw paminaw, talikdi ang maong mabangis nga limbong. Kadtong nagapangita sa mini nga mga Dios ug naghalad sa ilang mga kinabuhi sa pag-idolo sa mga Dios-Dios, nawala kanako. Gawas, kung muhunong kamo ug mag-ampo kanako alang sa pagiya, dili ko kamo maluwas. Kamo ug ang tanan ni atong tinuyo nga mobiya karon sa hari sa kangitngit, paghahatagan sa gasa sa pag-ila, kung mangayo kamo kanako, dinhi nining krusada sa pag-ampo. Krusada sa pag-ampo 36, alang ni atong nakinahanglan sa panabang, aron pasidunggan ang usa ka matuod nga Dios. Jesus, tabangi ako, kay nawala ako og naglibog. Wala ako nahibalo sa kamatuoran sa kinabuhi, human sa kamatayon. Pasaylo ako, kung nakalapas ako kanimo, sa pagpasidungog sa mga Dios-Dios nga dili matuod nga Dios. Luwasa ako og tabangi ako nga makita ang kamatuoran, uban sa katin-aw, ug luwasa ako gikan sa kangitngit sa akong kalag. Tabangi ako nga mahiduol sa kahayag sa imong kaluoy. Amen. Adunay usa ra ka Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo, sa usa ka balaang Trinidad. Bisan unsang ubang Dios nagagikan kang Satanas, bisan unsa pa ka madanihon sa pagtakuban. Palihog, ayaw usiki ang inyong kinabuhing dayon, pinaagi sa pagsaad sa inyong pag-unong ngadto sa mga tinuhuan nga nagpasidungog sa mga bag-ong gawi sa panahon, lakip ang reke, yoga, bag-ong pagpamalandong, mga tarot card, gahom nga makakita ug makighinabi sa mga butang nga dili makita,
mga pagbasa sa mga espiritista o pagsimba sa mga anghel, nga may kalambigitan sa mga misaka nga mga agalon, ascended masters. Hinay-hinay apan sigurado kini nga mga buhat sa okulto gidawat, dili lamang sa inyong katilingban, kundili diha usab sa mga simbahang Katoliko o Kristiyano. Kining mga mini nga mga relihiyosong doktrina dali nga mikaylap, nga naglamoy nila ang binilyon sa mga anak sa Dios, nga karon nakakaplag og dakong mini nga kahupayan silang kaugalingon, nga wala na sila moila sa pagkabuhi sa usa ka tinuod nga Dios, inyong Jesus.